Sam, asa mo ron? Yang dagat. Kayo akong balay. Asang balay? Kita ka tuyom? Oh, basta yun. Si urchin ba? Tura, gamay siya. So, oh, Ini, oh. makatunok na. Ayaw na, tumbi, makatunok na. Muna yayay. Okay. Ansa. Kani, tari, dali. Ali, dali. Mo ni si urchin. Oh, Kani, kani sa toyoy, toyoy. Kani siya, ito si urchin. Oy, kabumba ay. Muna si urchin. Guba Muna makatunok na migil ka na itom. Yayay ka na. is moving. Oh, moving na siya. See you kalihok. Di na mulihok ang tuyom. Natusok. Tusok siya. Oh, nada akong tuyom dre. Asa. Nagap ko yung mama. Yang mama ni. Oh. Napay baby din higis. Tuk-tak. Sa pa ito pangitaon dre. Fish. Fish, naunahan. Asa. Hinayla ko. Ay, pag tiniil ha. Gigo. Hala, shell! Daga na shell dire. Tadi, asa nabi? Asa ta? Coffee fish. Coffee fish. Na, ato sa taunahan. Tanaw tagdaghan si animals. Hinay lakaw. Digo magdagat. Taunahan. Nay bibi dito ay gida. Di na. Oh, nalimpyo na yung chinilas no. Wala na lapok diri. Isam. Imo hapod. Unsa man? Sina ah? Crab? Lihok. Ay, oh. Di man na mangunsa ti. Na ato ta dito ay starfish. Kita ako starfish. Asa. Nadiri. Asam to. Tara. Naughan na siya. Awa. Ah, Asa? Pangita ang starfish. Pero. Kwabe. asa. Pero. Gi. Hait. Hait. Sana Miguel? Starfish na big. Iyang mama. Yes, kayo ta. Ato ba to nahan? Samira, Samira. Sa brown na lang. Brown. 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 Nandun na tagtati ay pagsipig picture. Nalakaw na mo dito. Gahi ka ayo. Kaliho. Gahi, di man na muliyok ang starfish. Kamang man na siya, crawl. Ano na ka mo? Kamang ba, anay, inay?